and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Bagi ako. Ay! Oy. Oh, ngano man na, Unsa na? Ngano gisabak ni mo akong apuan, de? Kanahan ka. Bayad di mo. Magkatilaw ka na kung kanahan ka. Ayaw, Lo! Lo! Unsa man na? Unsa may ayaw? Mulaban ka gyud ning kanahan dako. Lo, wam na ko sa si Abi. Pangga gani inuon nako siya. Kay akong gisabak. Ay, bayad di mo kagwang kang kanahan ka. Doon ka may Oh, may game dool ka? Nganong katawa ba ka? Paapil ka? Anda. Ay, ako ba't nang pugnan? Sakit man yan. Agay. Ano ako man na yun mo iduklo ni mo, lo? Nganong ako man? Bayo. Ilahan na ako dayon man. Mas dool man ka. Sama ko utron pananay ko sila. Lain na tao, luloy. Silbukuta. Ay, gawas na. Abay. Kauyon sa kang isabak na. Awalo. Oh, pambaro ko eh. O sa maganda ha, Abigail? Natumba ra gani ko ganina pagdayon akong kanaog mo nakasabak ko sa di oras ni Andy. Kadiyot sa Lo, manaog na ko. Agay. Tanalo. Lahos na sa ato na, Lo. Hoy! Nabiya lang ay. Anong isapot mo ni Bayhana? Gidugo? Wa pala oy. Bago pa nang gidugo. Nganong kay bawang ka? Ha? Nganong kay baw ka? Kon. Tabang ba ko labas sa dinugan, Lo? Usa? Oo. Yayang lulo na may tiglabas panty siyang apo. Usa? Bayalib ka na, makatilaw mo. Ay lang lo ha, ay lang ha. Catch in ko gamay lo, ay lang. Biyaan ka nga bayabi oh. Isutoy lang lakaw. Sunod lang dito lo. Kay isunod na ako inyong bahin. Ang binalang na, ako na lang bit-bit, ana. Abala ka lo. Oh, ya. Lo, ako na ida. Di pa ka mo pa uli. Ihatod sa takalo. Abay Mars, paliw ko gatod na ng akong bahin sa amua para magkaon sa dos mama. Mainit na niya. Pero, Sige na, good. Lo, tana na. uy, salbakuta. Ako pa'y namutos. Ako pa'y muhatod. Paita ko din eh. Ako pa'y naduklan. Ha? Sige lang ay. Migo man. Na, diha do. Ibutang na diya sa lamisa ang Tupperware. Kay ipabalhin ko na ni Abi. Ipainit lang na ko daan, ano maugasan ng badana ko ugma. Ako na init, Lo. O yaw na, si Abi na. Nagilis patingali. Sige. Paabuto na ako din sa kusina, Lo. Oh, ganun waton man mo. Oy, pauli na. Ato namang sabot na to. Sungkabo niya nag-iring. Dili makasungkab ang iring ana kay gisuod man nagtupperware. Unya, Lo. Ituod niya sa iring, ha? Kining Tupperware. Usaon? Sa lamisa, ituod niya. Di siya magkatuon ana kay bugat na. Kaalsam gani. Oh, usa man ang iring, ya? Iring banbanon. Usa man ang iring sa inyo, may kamot. Ang sabi banbanon, Lo. Mura magkong iring na may kamot. Nam, ni kamot, Lo. Kanang yan tiil day. Kamot mo sana at the same time. Ay, lumoy. Baya ni mo ay kung kapila ng imong kabuang ande, ha? Nagkaila na kay ko ni mo do. Nakaila gid ka na, Lo. Anong di man, nga silingan naman ta. Unya ang naong ni mo sukat sa gamay ka pa, ni araman din ni sa mo. Mura naman sa kag ako nga po. Hapit na, Lo. Apit ka mo balik puyo din eh. Hapit
hapit ako nimo mahimong tinuod nga apo. Da. No. Pauli na samtang dukol pala'y nahimo ko nimo. Nga sige na, Ha? Unsa pa day lain lo? santa ko, ganahan ka? Ah. Si Lolo sa day. Sige. Ato na ko lo. Sabay! Singgit ka man nga naaraman ko si mga tubangan. Ah, ora ito no? Sige lo. Ato na ko. Lala, salamat. Salamat, Roy. Sige lo, ato na ko ha. Alagi, lakaw na. Sige lo, ato na igid ko. Mau magani, lakaw na. Ah. Oh, lakaw na ko lo. Uso man tabangan, tigag-alsa si Montel, ano makatikang ka? Mutabang ka lo? Kabuton? Ano patabang man ka? Nabakol ka? Kasakit, oy! Kasakit! Oh! Andi? Unsa man itabo ha? Ngano mo? Kasakit! Si sakit. Giusa man kag lulo. Lo, giusa man ni Mus Andi. Sabaw, gidukol na nako. Ngano gidukol man sad ni Mus Andi? Andi, kusog ba ha? Hain man. Kini? Kani? Kada, abay. Apo hapa. Do, murag mabuslot, mayon ang hubo ni mo, kusgo na ko. Tinuod nga dukol yun, o ikay ka, ha? Hinay ba ito pagkadukol, ha? Kabot pa. Hinay lo, pero naigo man mo ang bukol na kudaan sa Miyagi. Gidukol ta kas miyagi. O sa Miyagi, pagod. O karon pa yun. Agay! Sakit na gini. Lo, tinunood na gito nga agay ha. Lo, Hindi tinuod man bitaw na ako sa bugdokol. Lo, sige na Lubi, na high blood na ka. Pag ilis na o pahuay na, ako na'y bahala din sa kusina, Lo. Baya. Nang hugot na yung tinuod ay kong tagkugo. Pwede mo ganun mo nakakaon og litson gini halo? Ha? Namantay ka din ako, do? Ha? Uwa, oy. Pero, kita mo kay Kalo. Gabit-bit ka dito sa daplin og duha ka kungkung. Kungkung man to. Pero, Kungkung. pero litson gyapon. Oh. Sige na, Lo. Sige na. Maglalis sa sad mo dihang duharon. Sud na sa imong kwarto, Lo. Ala, sige. O papaulian na siya, ha? Papaulian na. Ulit na ko ron, lo. Oh. Ulit naman ka. Niya pa man lagi ka. Abi, Pauli na. May buhaton pa ko. Mag-init pa ko niya manghugas. tabangan ka. Dali ra ni. Ingon ka ganiha. Daghan pa. Nya karon dali ra. Ay. Love, sorry na good. Watak ka surtihi kay tingalig masuko ka. Wa ko masuko. Unsa din eh. Nahiubos. Parehas na. Lahi. Ang kasuko, mahimong mawara dayon ini kahupas sa kalagot. Pero ang kahiubos, mas lawom na umudot sa imong dughan. So, mas lawom ang nahimo na kung samot sa imong dughan. Sorry. Sorry na. Di na mo usab. Promise. Sultihan na klakas tanan. O usa pa, natumbal ako itong higayuna nga gibutang na ko siya sa iyang kama. Hinungdan nga hapit maumod ang akong naong sa inaong. Abay, sorry na. Nahibaw ka gyud kung unsa ti ka kalaf. Bisan na pailuan pag litsyon. Ang litsyon ang ako. Agay. Sige. Ano ka na gani? Hindi, yapag. Kanikas ako. Sa ligi ko, abi. Ikaw lang. Ugwa na ilain pa. Last time, miingon sab ka nga busy kasi imong projects o dili ka makauban namo ni Dana. Karon busy lang gihapon ka. Lado. Ingon pa bitaw ko nga ayaw anang kurso nimo. Pero kana kay imong gikuha.
Ganahan jud ka magmaestra. Wow, kakapoy ang magmaestra, ah. They said nga need pa kang maghimo ana og lesson plan every night in preparation sa sunod nga adlaw. Like to. Lupit pa nimo sa janti ana. Kakapoy ana. Kapoy ko dili ka ganahan. Pero kung passion nimo, dili ka mo pati o kakapoy sa pagtudlo sa mga bata, Febs. Ay, whatever. Sure jud ka nga dili ka mo uban namo mag-outing ni Dana? Like Dana, unsa man ka diha? Wala kay kasulti. Dili ba lang nimo i-convince si Abby nga mukuyog nato? I assure you both. Malingaw mo ana kay manghuban ang akong tulo ka cousin. Mga gwapo o hot like me. Like, it's in our genes ka. Good looking and hot. It's okay kung dili siya muuban sa itong outing, Febs. As long as muuban na to si Andy. Abi, may mo ba ang kumbensyon mo si Andy nga muuban sa mong outing ni Feby? Ha? O, usa pa, you still owe me. Nangayo ko ni magtabang ka ni Ato nga to ni Andy. Pero graduating na lang ta sa college. Hangtod ron, wa pagyapon magpakitag motibo na ko si Andy. May tabang bagit ka? Unsa imong gibuhat aron katabangan ko? Ha? Abi? Oh. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!